Unsa ni about atong operation nga accomplishment karon? Okay, it happened actually last Friday, July 26, 2024. The NBI Cebu 7 conducted a rescue operation somewhere in Talisay for statutory rape case. No, the victim is actually a stepdaughter. She is being raped by her stepfather. Allegedly, the rape started years back. So sometime in uh, 20 I mean she was only 9 or 10 years old when the rape started, and then um, we conducted rescue operation. During the rescue, the child again divulged na bago lang siya gi-rape on the night of that day. So considering the revelation of the child, we conducted hot pursuit operation, and uh, we successfully arrested the perpetrator or the stepfather on that day. So yun, after the rescue, we arrested the perpetrator, and last Monday we recommended for his inquest proceeding, and right now nakadetine pa yung perpetrator ng statutory rape, sir. Yun sa ninyo pagkahibaw sir ani nga hitabo dunay niduol sa inyo ha? Yes. Last week na iniduol sa amo diri. He is a father. He sought our assistance because ang iyang anak nga it turned out best friend aning victim. So while ni-visit ning victim sa ilang house, nag-discuss ni sila among sa ila. They talk, they shared secrets. Kaning father nga nahimo na tong concerned citizen nga ni complaint, ihang nadunggan ang discussion sa mga children nga kanidi ay victim ni share sa iyang mga friends nga gina-abuse, gina-rape siya sa iyang stepfather. So kaning concerned citizen nga father ni at iyang giduol ang kaning mga bata while nag-share sila information, iyang pangutana. So sa diha ni divulge, ni open ang bata na gina-rape day siya sa iyang stepfather. So kaning concerned citizen ni ari sa ato, iyang gi-share sa ato ang iyang nadunggan, mautong atong gi-verify ang information. We talk to the child also, katong best friend aning victim, and iyang gi-confirm na mao na istorya sa victim sa iya. In fact daw ilan nang na-share sa teacher nila about 2 years ago. So mao to atong na confirm na abuse gud ang bata. That is why in coordination with the DSWD last Friday nag-conduct rescue operation, sir. Nakasulti bang bata or makarecall bang kapila siya na rape sir? Actually kadaghan gyud di niya ma-recall kay started like 4 or 5 years ago. And naalang siya gi-inform agi share sa amo nga aside atong rape nga na-happen hours before our rescue, na-rape pod siya somewhere on Tuesday or Wednesday night. Dili lang siya makarecall yun exactly, no? And then naapoy another rape na happen last July 7. Nganong ma-recall niya ang July 7, sure, because katong July 7 mauto ang last day sa iyahang menstrual period. So last day sa iyahang period mo nang di niya malimtan. Kay murag ang period niya mo gihulatan siguro niya gi-rape na sad siya. Nganong makaygayon man og rape ang stepfather asa man day inahan ani? Naaraman ang inahan, but sometimes the rape happens kanang wala ang inahan. But usually naa ang mother sa other room. Kay kani sila ang bata naa may separate room, sila mga igsuon, no? Naam siya mga manghod. So ang father mo pretend nga dito matulog sa mga bata, dito na din ma-happen ang crime. So, gi-rape niya, well,
naa ang inahan sa other nga room. Other room, yes, correct. And Unsay then tulog sad ang mga manghod niya Mm. sa victim. unsay background aning suspect, sir? Kung ano siya, formerly overseas Filipino worker, and then nibalik diri sa Philippines, ni settle, and then mao na to yang ginahilabtan ng bata. Actually, he is working also home base kaning perpetrator. Wa ma-involve og drugs, sir? Or unsa? Wala patay information about anak sa. Okay. So ang mukiha ni ang mama, sir? Or ang Actually, ang naamantay kanang principle of parents patriae, sa in behalf of the state, ang NBI ug ang DSWD acted as a complainants ani sir.